Hi guys! So karon padong mi sa Yes, ako. mangisa si Milyang. Padong mi karon kaming duha ni Milyang sa Tagbilaran kay mangumpra mi para sa snack sa mga bata. So sa wala pa nakahibaw di ay is every night kada gabi gyud sa Gunson na sukad pag Domingo, pag naing Domingo, sige na mig Bible study sa balaywan sa mga bata. Sila pud mismo may nang hagad nga mag Bible study. So nag Bible study lang pud mi tudloan na mo sila. Sa una nagtudlo din mga bata pod nya na undangan lang kay nalang pod gibantayan nga mga bata namo. Pero karon nabalik na and moto karon mapalit mig snacks para nila. Kaya sa may magka snacks. Pag nyagi naka snacks mi kanay ning hatag nga laing taon hatag siya 500 para sponsor sa mga bata. So ubanin ninyo guys mga tuta karon sa Tagbilaran kay mamalit tag pang snacks, palit tag para pansit. So mag-mask na ta, then mag-face shield. Ako na naging guys, kaya mura di ko kaginhawa. Mas Milyang. Ang mga bata ang mga bata sila Juda, naglaag o si Gigi niya. Si Maika natog siya kay gikapoy. Si Jared tanid ade, na si Milyang. Hi ka showbiz, viral na this. So, kita tayo nga sa Tagbilaran guys. Nami dire sa saan ba? Altasita. So, padong nami sa grocery na sa Milyang. Card. Good ko na yung short guys. Luag. Diaper. Okay, good. Gatas para sa mga bata. Daw, tag basket di. Mana na mo napalit guys sa pansit. Tara. Gamay na kayong tuyo, uy, di man nakaigo. Tara, kanton. Kani yung isa ko. Pwede na po. Diaper. Na? Si Milyang ang natindahan na nagpalit So guys, nakapalit na mi og kanang para sa pansit og adto na mi sa agora ning palit og sa today pilit og kanang nga na pilit og sari-sari kay para isagol sa pansit niya, pilit para sa biko. So karon pa doon na may uli ikan mi sa agora. Mana siya ay Plaza Rizal. Plaza Rizal. Nakakaya maninda nagbalot o gabi na po siya mga manindahay sa gawas. Ano siya Old Capitol. Capitol ba ate? Capitol. Museum dahil sa Tagbilaran.
Kani museum sa Tagbilaran na. So, ana Dunkin Donuts, ana ko patrabaho sa una. Char, and all. Guys, nabot na dito sa balay og pagabot na mo sa tugnay mga bata, dara tug na si Jared. And si Micah natug man jud to pagikan na mo karon na woke up like this. Wala pa jud ko ang didi. Ay. Wala na ko ka-vlog sa uban na mong giadtuan kay mawaw ko. Di mo bida yung charger? Wala eh. So, ako ipakita ninyo kung saan mong ipamalit. Milyang dito may namalit sa Altasita o sa Mercados Agora. So, dara mag-ipamalit guys. Muna siya mag-ipamalit. Ang sulod ani is okay. Siyempre, diaper sa mga bata. Ang mong ginapalit nga diaper kay Happy Man nga XL. Nya wala may stock. So, ang gipalit na mo kaning Playful nga singa na ni XL. Bato-bato siyempre mamili ta grab bato kay makatipid ta duha bay diaper. So naay kanton para sa sagol sa pansit. Na dire ang bihon. Ja. Paano mong ba bihon gipalit tulo ka buok. Tulo kay ngani ang sulod ani niya is tag 227 grams. Ambot pila na nga na eh. Basta kayo muna. Kanya, para tumidirig kape, adik sarap, para sagol na to sa pansit, na diri toyo. Ang gipalat ka toyo ni Milya, kagamay kayo, pang junior nga toyo, dili kayo sa pansit. Nagtipid. Bitaw nagtipid ni kay. Para ba, may na lang good may pang snack mga bata ba, pero tipid lagi. Butasan na dire kanang sani turon na mangbal sa turon ba kanang lumpia wrapper so gisugo rami ani padara sa Tamilda na dire sa mani alcohol ug sabon og hotdog amoy sagol sa pansit dili sa takarne kay tay pang karne so mga energy na ra na so mo to akong ipakita ninyo nga. Ang yuhaw kog balik 1/4 oy. So mga bata kaya nasa sa gawas nagitapok. Saan sa'yo buhatan nun be? Paano na ito live? So ito din na mo Latimilda kay Latimilda may magluto para sa mga pansit sa mga bata. Butag lawas milyang oh. So see you later guys. Bye. Nada po migipalat nga pilit guys para nila Timilda kay gisugo mi nya na po dire pangsagol sa pansit kaning sari-sari. So amo na ning andamon kay among ihatod la Timilda kay para makasugod nagluto kay para sa namang oras ron mga alas 3 na kapin. So mag-Bible study mi kay mga alas 5 man medyo sayo ta karon kay naman si Milyang. So amo na ning ihatod pa dong la Timilda. Madong ni sila sa La Timilda kana sila mga bataan ang ungod. Dengar saya tiga apel pada Bible study. Kemana balai natin Melda guys? Nit. Kejelian, unjuk spelling di senyum vlog dia. Bito, kung si pangalan. Kay, dili lagi wala gyud ba.
Kadlukan ninyo mo ra. Pagod na. Hi. This is my home. Uy, si Queens. Si Queens. Aming hoste. Ate day. So, mao na siya mag-prepare sa kuan. Assistant na Ate Milda. Welcome to my vlog. Ah, si Ate Milda. Hi, te. Patulog kong ilok eh. Padungog pa yun. Kapul bitaw. Go. Kayo po, timpla pa lang daan. Mo-assist sa sila te. O magsinamok. Si Ate Roy kay. Te, among gibalat na ba't kay hotdog ang isagol. Kira ninyo hotdog. Katong sa kong ilok. Mani palibot ani guys. Ah, nice kayo lugar ani. Kamu ra ba pud mukaon magmahay gid mo ron. Nagtanom ani. Guys, welcome back. So malik na kay palit pa may wala day pan ako tibal si Milyang nakalimutan. Padong pa misbay. Sa budong ka karon. May ahos. Usa ka buok. Silang duha kay dayungan Manila. Agwa ka, mati sarap. Nanay magic at today gibutang nimo? Gibutangan ni mag-magic at mi amor? So dira ko sa balay guys kay mao sa Timilda nga mag-video ko wal galuto siya o ga-prepare siya sa pansit. Mabaw man siya. So ani ra mi sa balay magwat na maluto tong pansit. Ako ipakita ninyo ni Maika. Nasi Maika na ano siya mga katul-katul sa iyang tawas. Naghang katul yan tiyan. Hi Maika, hi. Gapon na siya. Ni uli kalit na siya uli niya. Reklamo na nga nakagkatul pagka gahapon sa hapon. Wala mi kibaw kung unsa na siya. Yun sila hangin-hangin ko no gabi gasobra na siya ka alingasa kay katul lagi nya. Imong gipray nga nawa man pod nakatog pod siya. Karon ibalik na pod. Di man pod sa rupang. Kay kanila laagan lagi niya ning dapit sa mga kay puro man kakahuyan. So dire Miss Baray guys, ako na ipakita ninyo mga picture sa mga bata nga apil og Bible study. Daghan yun sila mo apil og Bible study nya, active sila tanan nga mo apil, excited sila kanunay. Share ko lang. So guys, karon nagkabati ko katugon, vlog na ko ganiha nga katugon lagi ko. Diruha din ni record. Samuot ko tong kagalingon. So karon ako dire sa kwarto kay katugon lagi bati ko katugon jud nya dili man ko makaluto o di ko makatabang didto kay maulaw lagi sa Timilda nga mag-vlog ko nya ang mga bata to didto nanggihuwat nag-abang sa pansit kay excited kay sila nya narami dire nas Milyang na nagkaot ta sa sang anak. Nas Maika, hi Maika. As Milyang na Tanas Milyang nagtan-aw na siya na TV sa tubangan nagtan-aw na siya wali ni Soriano. Diyan lang magsaba ang ating paminor sa waling Soriano. So regards to guys, balik-balik sa Piloonon nga nas babaw di daghan kay Piloonon. Once a week raman ming laba pero ang mong Piloonon pod once a week ra pod. Dugay kay mapilo. So mao to guys, di kapoy man ko kadugayan napo ko isang tunga or isa ka oras kapen para makapahuway kay alas 3 naman nun kapen. Alas 5 may magsugod. Sayo-sayo ta karon kay day off man ni Milyang nasa si Milyang dire na makabantay bata. So sayo-sayo ta makasugod para sayo pud makauli ang mga bata. So, usually guys magsugod man gud may Bible study kay alas 6 ta gabi then mahuman is mga kuana mga alas 8. Yan na kay nagmag-games pa pud may naghuman na mo Bible study. So karon pasalamat tas Ginoo kay natay pansit sponsored by Milyang. Char. So, moro to guys, i-update naman ako kung sa'yo mga pangitaburong adlaw and see you later. Sana all ay sudan. Tanawan yung iring guys, nagka-on siya, yan sudan kay buwad.
Napo isa dire oh. Guys, dapat matuog na ko karon. Ako natuog. Nako dire la Timilda sa gawas la Timilda dahil lang balay. Balay. Nay mga tao daw. Oh. Na kana. Mo na siya sila blend. Yagong. Yagong ko na. Dire mga bata. Di maklaro ka ng hayag. Oh, di ba? It's your girl, Mia. You do not Oh, yes. Wala na ako natog kay makonsensya ko. Ako kasi nagplano mi nga kuan mi nga ari na lang mi mabusta dito mi. Napa di mga tao des likod, mga mo na sila mga homo sapiens joke. Ito, na sila oh. Igagaw na sila guys, hindi na sila kuan. Igagaw na. Duyan na sila, kawala sila kaduya sa kasuwag, duyan sa daang bata pa sila. Alay, tanawa mo, Je. Na po diri si Jungkook, Bisaya version. Hi Jungkook. Si Mimiyu na. Jungkook. Mimiyu guys. Ah. Ano yung Bible? Oh, ane. Ay. Nya. Ah. Ato na. Hi guys. Ato na. Ato. Ano man? Ano yung ragod? Ato ra uy. Ato mi ganahan. Kurati? Oh, adto ko na sila kuno. Yay. Oh, kamera agya to ha. Let's go. Wala ka wala logi. Hala, di ay ka. Gawin na right now. Ngaon ka na mo para ano kadto. Bas, bignaon guys. Di. Adi, parang na. Naliwat mo kung ati Joy ko no yung si Mama. Pero uy, niliwat manggod mo mata. Hala ka di, lips ko. Ano siya, gitawag o ganang. Dila sa kilay. Dilihan, dami pakita. Sunrise. Ano? Sunset. Ay. Kiss. Uy, dilihan. Yes, citrus. I-vlog na. Oh, vlog. Kumakwarta ka. Ay, guwapa daw ka upawan. Ay. Kung makawarta ko, nakatagaan sila, wala pa yung takapasar sa ko. Ngayon upawan. Sa YouTube. Ate, di ba ito kapuan din na? Ayaw pa upaw. Ayaw pa upawan. Hi, Maina. Guwapa na. Oh, mo to guys, inya na pod. So guys, nalaman ko dire, kauhan ako sa Milyang. Ano siya, ang Cardo Dalisay guys. Gwapo kayo. Oy, nako i-share ninyo, nako ipakita niyo nga picture ni Milyang sa una. Lahira kayang naong karon og sa una. Ipakita na ko ninyo guys ang among before and after ng mga pictures. Aman. Ipakita na nako, i-flash na nako ani nga video guys ang among mga before and after ng picture. Narami deres midya hidagda lang tarang-tarang TV na pangitan-aw niya wag yapon Suryano. Ganahan siya tan-og Suryano eh. Ganahan ra kay na may makatunan pero ang di makatunan, dili po no dawaton. Flex ko lang yung ilong ko. So, kung ilong challenge ta guys, tadaog sa Milyang. Pinagpala. Bitaw joke ko. Oy, joke ra ay, tawa yan. Di ba gwapo siya kayo? Gwapo. Gwapo kayo siya no. Lain na man abi. Oh guys, kung wala pa rin mo kaila, si Milyang dahil taga-Talibon na siya. So, sa tanang mga taga-Talibon diha, i-subscribe niyo kaya si Milyang. Goyo-goyo. Lain lagi yung kuan. Goyo-goyo kung kamot kasi katawa. Sama lagi. Wala man siya kaan. Ah. No, diba? Bagay mi guys. Pasensya na mo kayo, adyo ko ilingaw. Nagpaabot mi sa pansit nga maluto. So, inya pa mang lutuon kung hapit na magsugod or hapit na mahuman ang magbustadi kay para init-init ko no. Kay request ang mga bata nga lami daw kano ng pansit nga init. Nang request pa yung mga bata nga mas lami kuno kung naipan. Di wala ko man day kapatagpan. Sponsor man ta ni Milyang god ang para sa pansit. So kung isa gusto mo sponsor diha nga para sa snack sa mga sa bilustadi sa mga bata. Anang kung malipay gud may kung sponsor mo, pero kung di mo sponsor ka wala pa pagtay ka sponsor, okay ra good pod kay nakaibaw nakasabot sa sitwasyon lisod ba ang sitwasyon na.
Mali, pero okay naman po sa mata si Jaren. Pero okay na ba ya po sa mga bata nga wa sila snacks? Ganahan na gyud sila mag Bible study, pero mas nindot gyud na snacks kay para after sa Bible study, after na mo makanon ng kalag, diba? Siyempre, ang pulong sa Ginoo para man sa tong kalag. So after nga mag-Bible study lamin ta nga nice snacks sa pagkahuman. Mao to nga sigahinan po gamay sa sweldo ni Milyang, gamay po sweldo ni Milyang. 250 ra ba dilang adlaw. So ikuan po gamay para sa Bible studies mga bata. So, mao to. Ako iningaw mo nang gusto pa kung mag-istorya. Bitaw ganahan ako tao sa unang kay murag kuan. Murag na nindot akong tan-aw na kung naong anong cellphone ba. Nakagwapa ang cellphone. Nasi unay filter. So edit na po na ako siguro ni Inya. Ipakita lang nako ninyo guys ang kanang pakita lang nako ninyo mga pictures sa Bible study na mo sa mga bata. Moro to guys. Okay. Naminaw pa si Milyang og wali ni Soriano. Bye. Sa mga taga-Talibon. Ayun yung kalimtis so maabot nga eleksyon. Milyang Defensor Santiago vote. Number 3 sa Senado. Nago dos cheese dito. Tapos kuan. So nagready na sila lingkuranan ani guys kay ani may mag-Bible study. May ani na Timilda. Napi ang isa pa ka bata ang nadire. So nga ni mo day. Kasi nga ni mo. Napo dire si Fisha Audian. Una dire coming na ni si that is my sister, that's Mia More. Yeah. Ata ka Timilda. And guys, naluto na ang pansit. Pakita niyo ang pansit ha. Man na din. Tiyatag na nito kay nakabat ko kagkuan. Magic wala pa di uwil. My goodness. Naluto ng pansit. Diba? So guys, mag-study po sa ito July. Guys, siya po magtuturo sa amin. Nagwat kami guys sa mga bata kay giapas pas lan la Mavi Jane og la Lovelyn, giapas pa sila. Nana sila kung ipakita ninyo. Na mo hi sila ninyo tanan. Kung ana kayo, san hapadong na mag-sunset na. Okay, so dili na ako i-focus kay murag makadaot siya sa lens ganiha kaningit-ngit ang lens after nako gitan-aw gipatan-aw sa sunset. Singa nimo. Dagan bata aning area ani nga lugar guys mo nang ngayon natuduan sila sa pulong sa Ginoo. So magtuon sa ko sa Bible na ng Bible ako. Magtuon sa ko kung sa ko itudlo nila. See you later. O mo na sila mga bata guys nga ready na sa Bible study. O dara. Mao nang orange lang naong kay naman ko sunset mo da. O di ba? O dara sila. Nagkatubang na sila sa sun. Hi, pag-hi pag mo oy. Hi! Hello! Oh, maraw pag-hi pod. Hi! Hello! Ready na sila. Asa man yung mga Bible? Oy, yung Bible. Ay, dili tinuod nga ready ka way Bible. Ah, dapat dili si Elijah. Saan man eh? Hmm. Kasi napabasa. So guys, karon kami nahuman og Bible study, then nahuman og snacks. Nakuwangan sa pansit ang mga bata kay tungod sa kalami sa pagluto. Salamat kay Natin Milda. Init kaya pagluto. And mo ta nag-enjoy pud mi sa games. Promote kay mga games. Action relay. So, salamat sa pagtanaw ninyo ani nga vlog guys. Mao tong among buluhaton every day, every night. Pero dili mi taga-adlaw na snacks. Katura mi na snacks nga pansit. Pero mao gid ta mong buhat magtudlo sa mga bata og mag-games. So mao ta para karon nga video guys. Salamat sa inyong pagtanaw and hinaot nga nag-enjoy mo o namin nakuha. And see you on our next vlog. Bye.